Miabot ng Udine sa Pilipinas si Miss Universe 2015 Pia Alonzo Wurtzbach alang sa iyang Grand Homecoming Parade dito sa Manila ug Makati karong adlawa. Si Pia miabot sa nasod ni adtong Sabado ug gahapon dito kini sa Novotel Monet Ballroom sa Quezon City alang sa usa ka press con. Matud niini nga proud kaayo siyang midala og balik sa corona dinhi sa nasod human sa 42 ka tuig nga pinaabot sa mga Pilipino. Kaganinang buntag dito kini sa Malacañang alang sa ang courtesy call og Senate courtesy call. Si Pia gikatagdang mo parada gikan sa Sofitel Philippine Plaza, Manila ug muagi sa mga dagkong agianan sa Manila lakip ang Rojas Boulevard ug Taft Avenue sa dili pa maabot sa Makati. Ug gikan sa Makati mo diretso siya sa Cubao, Quezon City ug ang parada matapos sa may Araneta Center. Ugma, si Pia gikatakdang mag-courtesy call sa mga opisina sa City Mayors ug sa House of Representatives. Ug inig Miyerkules, mutambong kini og charity event samtang inig Huwebes adunay Miss Universe Homecoming Special sa Smart Araneta Coliseum.